It's our day 2. Good morning. So, padulong may mag-breakfast, guys. We will go at 8:30 sa BANA Hills. Among itinerary today. Ganyan ako mag-lipstick eh. Magkaon pa man. Kaya among madam. Madam. Nangilay naman ka daw. Hindi ako mangilay daw. Oh my gosh. This is Vietnam. Good morning, Vietnam. Laban natin, Joy. Kaya masakay ra baka cable car karon. Yes. Tira mga na ta. Go. Let's go na. Let's go. Twinning lagi to, te. Morning. Kana. Breakfast. Egg. Lumpia. Lang for bread. Cucumber. Egg. Lumpia. Ground beef loaf. Noodles. Juice. Coffee. Ito na eh. Soup. Soup. Limited lang ilang food, guys. Ibaratuhon naman gud nga hotel, 200 baht per night, tragod me each. So not bad, at least na ipamahaw. Dili init ang kape. See my food. So yum. Kaulan diri sa Vietnam. Madto na mi. Mga namaligya. Wala ang namaligya, besh. Sabadi ka. Ay, sabadi ka. Ano yan? How much? 100. Kasi bagay sa ako. Ano pink? Pink pa yung suot. Ano white na? Okay po ng white. Ano Okay po na. Can I see? Okay. How much? 150. Mahal man o. 50. Ha? 150. Ano lang? Ina pa kayo discount. No discount? 100? Okay. 100. Ningon tong isa ka babae. Kinapo din siya balikat sa Pikas. Okay, let's go. Thank you. Check sa basing I-check saan? wala nag-function. Okay, sige na lang. Sige na. Oh, Let's go na. Pagka mo. Pero, Kay wala mi nagdala og payong kay. Wala man mi check-in baggage. Unsaon man mi kung kuon nun sa airport. Naghan kini ra man ko payong sa una lagi. Okay ra ba? Hala unsa na mo na siya. So namaklay mi guys kay moadto mi atong pick up point sa Kluk. Kay na may area kung asa ra mag-pick up ang Kluk for BANA Hills. So grabe. Dili lang makita sa camera pero grabe kaayo ang dagat, kusog kaayo ang waves. Murag Kuan man daw na sana. murag tsunami. Oy, ingat ya ha. Sige tawagan na kami. So, look at our outfit for the day. Nag-twinning me. Wala mi nagsabot. Ay, isa. Di na mao. 14 pakita sa kanang mo ba na kay Klok may nakasulat. 14B. Ha? Dara 14B. Dili. Ano yun? 43B di. Chờ 10 phút nữa. À. 10 phút. Xíu chứ là tạm. Okay. Wait. Wait lang daw. Okay. Di daw mao. Okay. So, nagulat na mi sa among bus. Kani siya, bus gyapon sa Kluk, pero dili di mo Anh đi đâu? So, going na mi sa BANA Hills. Anh kiểm tra không? So, nag-book ako sa Kluk, guys. Tapos, mga 1 hour ang travel. Layo man siya sa sa city proper. So, para hassle-free na mo.
Pag-book na lang mo sa Klook. Let's go cable car. Mga talawan, oh. Ano, oh? Kana. Let's go. The nice scale waterfall sa Ubud. Dagko kay singot pa. Hala, Ginoo ko, grabe ka bugnaw. Oh my gosh. Grabe ang fogs. Han. Wala, nagulan naman, Han. Payong mo, pagkasang payong. Kusog king ulan, Han. Giulan man mi guys. Grabe ka ulan. Di man siya kusog pero dili man siya kusog pero ulan gid siya. Kani oh kanang nana nga payong. Wow. Grabe ka ulan. Dito ta oh. Oh my God, di man ta kang kuwan. Di man ako ma-appreciate ang view eh. Nag-rent si Brian og raincoat kay isa ra mong payong. Kamera ni Ate Joy. 40,000 Vietnamese dollars. So, si Brian. Nice na imong raincoat ka. Di Oo. kita mabasa na. Barat, pila ng 40,000? Hindi ko balo lang ah. Pero mag-picture-picture ka, mag-inana ka. Sige lang. Kang Joanna. Joanna, rain, rain, rain. Picture na, picture na. Picture na kuhan, ako na hingnan. Mo na yung nawong.
Hindi ko magana. May pa nagdala ko lang sure na. Mura No, tagal kasi mo ni ako- Juan. Di man na ito mga picture. Oy, Sada kay ang background kay murag kuan kaso lang kanang Hello, nabasa akong shoes. nasli. Grabe ang castle. Tanaw ang castle, guys. Mura na kanang sa kuan, kanang sa Snow White bitaw. Isulod ang water sa akong shoes. Okay lang untag inani basta di lang magulan. Grabe, nagulan, magod eh. So maghuwat nga mo sigang kuan para makita ang castle. Hmm. Pwede mga picture ta na ikuan. Mura tag So guys, Pagkaon sa taka, kaya lasunsin na. oh, pwede ra. Magkuha ay sabi pa, taon sa nato asa itong kuhan. Aman to. Kana is, muna siya ang Laban. o ba na, ang tower. Pasa man ka. Wala na nun taka picture. Ay, yan na lang, kaon sa taon na. Balat, ito yung oras kung tataman ganihan. 2 hours ang lunch. 2 hours. Ito yung oras tama. Kaon sa bus. 4:30 kinahanglan 15 minutes na ana daw dito. Kaon sa taon na heta mo ito sa hands benta. Pero di kina ito ma-appreciate ang hands karon. Ha? Mga unsa may kay grabe katugnaw guys. 20 degrees pero ambot. Murag nag-winter clothes na mga people. So, among gikuha nga package kay libre na lunch, buffet for 2 hours. So, since it's already 11, para alauna, magsuroy-suroy na din mi. Hindi na gutom. May nga nati, Joy? Pagutaw mo sa tay hata makita sa ilang restaurant kalayo. Layo kay lang restaurant. Dako kay siya, guys. So, after 10 minutes, pasagtan niabot aning lunch nila, Grabe eh. sa din yung kuhan. Kalayo. Kakuhan kayo. Ano ito mga gi? Kanina ni siguro. Mura dito yung ta. Ubuwa sa sanin naman balikan sa. Wala ta kasabot. Asa ta mukaon? Oh my gosh. Wala pa'y tao. Solo kay na to. Kaon ra gina tong gani diri, guys. Te. Kaon ra gina tong gani diri. One eternity later. Kaon na, te. Two. Choya milk. Okay. Thank you. Te, sa window tatapit, te. Sa window tatapit. Dali. Tsada ang view ba?
Magani itong lang pero sa niya magpalaghan. Bakit ang pangin niya masag? Ito man. So, dili pwede mag-usik-usik pagkaon. Siguro Tati Joy. Da, limpyo kay pagkaon, bay. Manakay gid na pod may cable car going to the Golden Bridge. Di tulo ra ta. Ano man di ay? Pumunta na, asa din. Dito, asa din pumunta na. Going to Golden Bridge. Ah, okay. Tijoy, baliktad ka ka, Tijoy. Ha? Ano naman? Tibog dito, te. Tabang din. Ay, magliyok-liyok, please. Sa mukha ni na lugar ba eh. Imbis mag-picture na kantulo na. Uy, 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 uy. Ang picture naman dami. Wala na niyo makita. Wala na naman na po may picture, ani. Si picture na ka. Uy, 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 uy. Diyan, diyan. Ano? Sada kay kay magkuha sa kamerang kamot. Golden Bridge. Wow, grabe ka taas ang linya. Ano? Say hi. It's raining. Uy, grabe. Diro. Hand. Hand. Ulan. Say hi, Ani. Tijoy. Hi, Tijoy. Nakaskamot. Ni si ate. Tanawa guys. Tanawa ang view. Wow. Ang view na wala yung makita. Kato ka mo to. Grabe ka ulan. Grabe ka tugnaw. Nice yung pagkayahan. Grabe ka. Nice ka na dyan. Picture. Nice yung mga picture dyan. Kung moani magdanang sa December guys, dala mog winter jacket. Okay, it's very very cold. Parang gano'n lang iguguan. Yeah. Tijoy, dyan ka Tijoy. Picture. Winter Han, dyan ka ano? Ano dyan ba? Picture. Okay, nice ka na dyan. Nakakamot dyan. Hi. Hi guys, welcome to my vlog. Ako sa kawao ng time ni Rose ug yung memory. I-busy ka sila. So may mamahingon niya ako. Pangkapoy na mi. Nagsuot na ko sa akong rain go away na raincoat. Nag-expect na magud ta na bugnaw, at nag-expect na taligsik. Nawag na tohan. Video. Tsada unta kaayo ang mga view. Dili lang makita. Laban lang mga basa na kayo.
Laban natin Joy. Balag ulan kay guys. Sige lang gid picture. Grabe na kay ulan. Balag kusog kay ulan guys. Halos tanan kay ga raincoat. So kami among palaban kanira gyud mo ang kalo. Daganon nila ang sudan. Nakalapit sa mata pa lang mo. May kon So, we're done. Okay, so manakay na mi, guys. Panaog na mi. Sorry pero wag yung kay kami bayani. Hindi mo masulti. Na-conquer niya, guys, ang longest cable car in Asia. Hindi nga nung nagampo naman kanina. So, don't worry na kay uli naman ta. Mo pa na-conquer na kay kanipang last night before makaabot ni sa bus. Wait. Ano dili ka kadlok ang ubang tao? Medyo pagpanaog kay mukuan siya, mukusog kamay. Kusugay siya bantay ko. Mahinay, tapos kita lagayan panaog. 1, 2, 3, go! Dili mo Di maklas. shadlock. Di shadlock panaog. Di shadlock panawag. I thank God. Picture sa kubo. Sige, picture ta. Wala jud kay makita guys. Makita sa likod. Wala gyud. Cable car. Ako bitaw magukliok na akong dalunggan nga akuhan. Mapap na ako kung dalunggan. Awa. Actually, first time ako naka-cable car na grabe ka paspas. Amazing. Say hi. Hi. Joy. Hi. Sus, na-survive na gyud. Na-survive nila ang cable car. So, magulat namin sa mong bus. Panaog namin. Naanami diri sa entrance sa Sun World, BANA Hills. So maglingkod na lang mi diri. Kay in 30 minutes na naamo ang bus. Nya kusog man kayong ulan dito sa ibaba. Ay naman tay mga snack ipagawas to. Sus naunsa na yung mga balon nga. Magawas ang mga balon. In fairness ito, pwede ka magbalon sa Ibabaw, dili ibabaw. i-check. Pero ang problema lang, wala ka energy para magbalon. Makaon sa yung balon. Kaysa ikaw yung balon. Miniso pag ang sudlanan. Oh. Diba? Yung mga on sa mi guys. 1 eternity later. Uy na mi guys. Giupak na mga person. Okay, so see you later after 1 hour. Kaya sa takaron, naasa ta ka mallhan. Kamu nga lang ng Nata sa 20. Namin sa 20. Oh, namin sa 20 20. Mall. 20 Mall. So, we're going to Jollibee. Oh my God, it's been Ilang taga years na? 4 years? 4 years. Wala mi nakakaog 3 Jollibee. years siguro. 3 years? 2020 may tayo balik, di ba? Oh my gosh.
Let's go, let's go. Mag 4 years na day next year. 4 years na lagi. Dako kayo bro. Uno. Wait lang. Oh my God, Jollibee. Wait lang. May ko yun sa dito. Okay ones. Hindi ko kaklaruhan. May kuan. Pero wala yun. Nagari mga kuan. Ako na sa bahay. Dami lagi ng naong yung chicken. Ay, Wow. Say mo ti Joy. Finally, mas big wala ka ni ulit Pilipinas. Lami? dami kayo. Jollibee dyan po sa Pinas. Wala gyud. Ito sa tatlo. Okay lang, kuan sa. Masya, ang Jollibee nila kayo. Ay, balik. Kuan dyan. Pareha The same dyan sa Pinas. Oh, the same dyan dyan sa Pinas. Lami kayo. Tilok is real. Han, ano yung mamaingon sa Jollibee? Minaw na po. Sa Jollibee. Jolly hotdog. Jolly hotdog. Jolly chicken and Jolly spaghetti. So, busog ng mga people. Busog na, Han. So, let's go. Let's go. Let's go. We're done eating. One eternity later. It's been a very long day today. So tomorrow, lahi na po na mong itinerary. Gikapoy na nga mong mga kalawasan. So, mag-charge na ko sa akong camera kay lobat na kayo. So, good night na me. Night. See you tomorrow. Day 3, Vietnam. Si Ate Joy na sa toilet, nag hot bath.